Runak, ara jud ka very good na. Na siya pa nagtrapos ng baba. Very good. Kana, trapo. Haniti naman. Haniti naman ang trapo. Hala. Agad dyan. Oh, trapo yung utro la. Bye-bye, Kimiyat. Ito na ko, be. Bye-bye. Tayo saging hinug na ito. Hanggang dengag. Ha? Dengag kong saging, guys. Kaya manso na naman niya mga timo-timo na ng sagianan. Yeah. Ito po na ito nagbilin ko ng las Kimiyat. Mga hinog rin. Nagbilin, ya. Mga hinog. Ngit man. Di man sumakitan. Yeah. Mga hinog na ang gibilin. Ang naima. Timo ang mga bata. Tak ang sakong din ang agdaan. Kuya! Sigain na naman, Rhea. Papupa. Mato na ko. Gail! Kuya! Kuha na na, Rhea. Ha? Mato na ko. Skwila mo unsa, ha? Awa kay klase? Day klases, Kuya Gail. Lagi ikaw. Skwila ka dyan. Balik ni Papa, ha? Ligo. May agas o may mga tubig sa kantinir. Good morning, Dalton! Yan ako, guys. Uba na Miss Dalton. Nagilis na ni. Human na nagligo. Human na nagligo ni among batang gamatoy. Dahil na sanay nagisukod-sukod. Gisukod ba na ni Jawa? Di ay floor, no? Pang 1 year nga sanay na. Naarang na. Tanawa, guys. Dalton! Good morning! Be, dera ko, be. Be, hamang ka nagtanaw. Habi. Di na kortina di ay di si just kortina kato to. Kortina nga isang ganahan na tawon. Ang color lenak nga sa manis isang kolor floor. Kaning kortina green hani ba? Emerald. Emerald di ay kana na mo na isang ganahan na liliin guys. Doon na dyan tululan tao. No. Good morning bata. Human na nagligo niya mga batang kamay. Human na pagkugligo, dari ko na ligo, kay way agas dito sa amo, dara kog noog. Salamat sang dress from Mama Julie. Ay man. Ligo ni Dalton. Mga mare, mga pare. Hey. Ano man ako pakarga na ka pare? Suso na mare. Suso na pag ka pare. Wala mare, nangita na rin suso mare. Tanawag porma. Nangita nagsuso. Wala nangita nagsuso. Nan, mo diri na ko kay human akong ligo. Sa Dalton, pahoy sa. Arang luod sa. Human na may ligo. Presko nagamang pamati. Ano lang kung ha, wako sa Dalton, kaya busy pa yung nanay dari, taon anak, kapain ko sang pante, kato hilot-lot yung ama. Ara mo na ito ipang-luk-luk di ay, masig naro to na nas kakiliran. Pantihan eh. Nanga ipip. Dalton, huwag sa kanang itapos na nas yung pante. Pante nga. Wani naman. Tagulilong. Nangita pa silang pante. Ako English po rin eh. Bakit na pakumutan eh? Pamutan sa lang mamatang bata. Pang dito bito ni. Doon sa ang pagpanti. Di, salamat sa pagpanti. Ano naman yung isuwa dyan, di man dyan allergy dyan, di pangumuta. Di siya ka dyan humot no? Di. Kung naman siya guys, pang bata siya ba? Kulon. Baby kulon. Nagitay ka be? Kaingan ka manunggam na? Wah, bagi mo baka ito. Para ka, tubil, kay grabe mo pa pagkuan mo. Wa pa ito mo tubil nak. Tubil lang ang kuan. Wa pa mo tubil anak. Good. Saan na natuwa-tuwa sa musupa bitaw po na di. Palagi mabuntag katubil-tubig bisan muras. Mo de gani harasing jup. Bigila be. Ito na be ay limpo pa. Takot dila ni Dalia, buling na to. Si Dalton guys, kaya mo naman ang gilimpyuhan ni Dila. Buling na to ng dila. Wa pa tumayo to. Kinahanglan man na limpyuhan ng dila kaya rong lami mo suso. Ano man na, isulya ta kana notebrush naman ko. Wa may problema. Titawain ko bigla. Rangimusa ka sa guys. Yan na pa. Ang pinapaghak ba? Pinapaghak. Anong gisuot naman yung musa nila nga dyan pa manay ka. Ganyan. Uy, tutad. Handa. Wala ko nila imasuot. Uy, kilili mo na po na dyan. Mura dyan sa tita Iban. Ano kilay? Tita Jane po, nga na po kilay. Liwat ba na yung ilong nila kay taas o iliwat sa aho? Kuya, ang ilong may siguro ito iliwat nila kay matagas yung ilong. Ano iliwat sa aho ha? Kuno. Ha? Ano iliwat sa kananay ang ilong kay marag na apikin na
ako na rin. Ngita ko panty. Ikaw, kamangita pa sa panty. Kita salaman na ni mag-uban. Wino, ngita pa sa na, yung kabag. Nga, ito na, nagsawsado na na. Koy bra. Pero na, nice pa po. Tingnan na ka. Pero magod. Wala kasiksi ka, Jo. Hala, nakita na ba ito? Kinagingan ako eh. Wa, nakita? Alam mo ito, ikon. Kaya sa tanaw lang. Ama, huwag tayo din ko rin. Nga naman na. Tagdira kaya na ito i-edit. Nasiksiha ka, Jo, guys. Mo na ka itong pinili. Ito sa kayo ka dyan, no? Parang tayo ni Clooney. Magdaga ko to. Dagang hapon. Unod-unura na. Unod-unura na. Na. Tambak na, guys, na. Hindi magtungkab. Kaya katas ba dapat ka dyan magpasuso? Oh, Jud. Katas lang kasi ng angkan. Tapos una po na. Pagdi Pagdi naman. naman. Parang nga na lang po. Sida-sida. Sabi na talikod. Di man. Hindi. Siksi mo rin ko na kaya. Dari naman. Okay naman, good. Bakit malagay mo nga tisan? Kisa nga tisan di maraga nga. Hinandaman mo rin tag. Tulog ka pa nga. Biskuit. Tulog ka pa. Nagkazugti dyan, guys. Ano dito? Taw karon tatagad manglayas nami. Manglayas kami dari sa bahay. Mag-check up sa nanay kay Aro. Check up. Ag si Taas ko kurmi. ito yung kinabuhi. Oh, Jud. Importante dyan na. Ang Di na. gabi. Ano man, awi dyan vitamins. Masapay mo nag-vitamins, baby. Gatag kirmas. Kronak, aron sa taga very good na. Nasi sa pinagtrapos ng baba. Trapuhi. Very good. So, Kana, sino ka, hala? trapuhi. Aniti naman. Yeah, hindi naman may trapo. Hala. Daga dyan. Oh, no. Trapuhi ko trola. No, nito din trapuhan Tama na. guys, gitrapuhan na niya. Cheers naman. Trapuhan na pagtrapo. Na, tanaw mga tiya, mga tiyo. Asa man ka na na. Kamo na mo trapo, bita tila iri ka na sayang. Cheers naman. Trapuhi na pud. Kana sos. Kabalutan ha. Kumana. Kamauna man manarapo. Trapuhi. Aragad ang kabuhutan, kawaw trapo. Very good kayo. Trapuhi na, trapuhi. Kana, trapuhi. Trapuhi ba? Trapuhi. Di naman maminaw. Trapuhi. Agay, oh. Di naman mo trapo. Saniti na to. Ajo, very good ka, ajo. Yehe. Tama na mo trapo. Kamauna. Hala, oy. Tama naman, yung pagkat mo inuman. Oh, gas. Kawana ka. Ha? Hala ka, first time ko yun. Pagkereg-kereg. Hala, naparek-erek naman. Sa kanang kaliwa. Hala. Hala ka. Kamauna. Huwag dako. Hala. Ano malayas, nanta? Andam na ba? Andam na ba ang tanan? Yan mo na ning wakwak. Butang isa na, pahmot. Mo sa sibo ma. Wala na Miss Dalton. Kitan mi. Wala na Miss Dalton, guys. Nahuwat ni nila. Balik Tagbilaran. Hotel may Tagbilaran City. Oh, patsik. Kisa mo magpa-check up si Ja? Marami sa dangdangan. Ang layas na. Na, kuana na, operahan na. Unsa mo din? Dangdan kay sakit. Hala? Basig na kuana si Ja na, insay nga na kanang nabughat. Hey, nato, katugon. Nahuwat pa mi nila, guys. Ano sila? Naton! Silingan na. Ay, silingan! Ay, silingan! Silingan, turami. Kangan sa imong nanay na. Turami pud na na. Dalton! Malakaw na mi, guys. Damis Dalton naghuwat dares gawas. Maghiwat sila sa parami. Dalton eh! Dalton! Si Dalton ni! Dalton! Si Bibi Dalton! Mas kaadyo. Pa man sila. Huwat na naman sila dares gawas, guys. Na. Tubag na ba, guys? Tubag na si Dalton. Bahay ba din eh? Malaga ang bahay. Maritas Chocolate Hills. Green Hills. Kaya hindi naman chokog color. Ang meron na eh. Yeah, guys. Ikan pa na siya ng nungkap. Isa magawa ron katubos. Ikan na nungkap ni nga magbusing. Hindi na ba na. Karat na paninig si Ras dan Amaron. Nungkap ang batang gamay.
Ang palit pa daig mas. Undoy. Na guys. Mas Mas hospital chicken. ba to padungan? Palit sa undoy yung mas. Mo day ma. Hinay ka masampungan man day na dari. Na. Duha man na kana og Speaker. katong ubos. Mo lagi. Bos, ali bos. Ara na kang ya Bos bos. kay sa magaw bos. Ara sa na be. Di naman siguro na matong. Na kay mo tuog pa nila itak-itak na. Sumalis siya mo si Sige pa lang sa simot guys. na itak na gani pud si moto na pud ni. Kana gitaw dang ikuan kay. Wala tripod. Hindi rin mangyayag dyan tripod na ko. Sa saya kado. Ya. Hala, zup. Tawar Ora ba? guys kana nung kabpas. Bibi. Ngay kano Isa ganing manungkabay Kaban. Kanang kasog kasungkaban isa Sungkab ka. king, nasungkab king. Itak ko wahita. Hindi ko na makaita. Suko man. Siya ba ni nga sungkab king? Asa na pitaplo batuan na nila. Batuan. Batuan. Dahil na Miss Batuan. Shout out sa tanang taga Batuan. Ito sige. Sungkab na sungkaban niya. Satan. Kaag. Ano mistake? Ada. Ako, video agad. Video. Nice wait ka na. Kasabutan naman yan. Kita mo na nagkabug. Karong Gani nagbutol. Gani ato. na. Sorry. Ano to? Nahan? May para to. Masin ni Sagnay. Pilar. Masin Sagnay. Rabildi na rin kapuhupo. Agad ng yatang na ibanagkan mo labay. Oh, ginuok ko pa sila. Sagnay ba na kanaran na ka aprok puli? Ato. Di na. Hindi na ito. Nagan na nagbalik. Manay katapusan na ba kini? Ito lang na daw eh. Yung ina ni Mura Paniman with Forest. Dames. Barangay Buktol. Kanina ni. Balilihan. Alam mo ko nanagan na din sa oras ko pa na pagtili. Kanais nga sa mura bignas bilar. Udah bis pikas. Pikas kung siguro puning kuan. Balilihan. Sa balilihan eh. Kahoy. Tama to tumahan. Alar ka view. Dani may view. Kami na buhunang para rin mag Itag ba na kun? Itag banakon mo labay. Kun mo diha. Jara bahala ko ng banakon na. Talagan. Na view na ora balilihan. Murag bilar sa kuma. Guys, damis. Tul. Balilihan. Balilihan guys kanina. Tul balilihan. Tapos unahan. Wana. Wana. Tama. Mura to'y kahoy nila. Ana ko na pero wala no. Napay gamay mahuganihan. Ang taas no. Aman na ni. Pas pikas. Kamera glass na sa to. Mana? Madura man kita mo kakahujan. Wa nila bay sa banakon. Wala ba dinaghan? Apa dia? Sunahan. Siniligan buti ni Dani Pro kay hinlo man. Pasi, ina mo nagyan sa Hindi ay. Very good. Ha? Napagisagdan ng mga labay. Amo day mga palit ako ano mahagoros magpangagi na ni traffic. Ora. Kabe, taga DPW, itsa na yung mag-Newton. Mga dibigway. Mana? Ano aman na. Alright, humanag-ilis si Dalton. Daltoni! Dalton! Manag-ilis na! Manag-ilis ag bata. Ano dyan sa naganiha? Ilis na ag batang gamay para humot. Fresh bas pamati. Hindi humot. Frescos pamati. Iba ano? Tabag na! Oh, lagi. Busog na! Di ba busog? No, busog ka? Busog ko na si Jay guys. Mao na si Jang wa nag-ijaw ron. Kaya mo naman nagidadaan og gatas og bibiron. Kay arong og mga agpaslakan ra. Kay manungkap naman po ni Anda, no? Kono manungkap ka anda na. Manungkap ka anda, no? Shush. Wow, kawag kapoy ni ng smile. Grabe kasi ka jugas ni palawilami naman sa gligad dari kay na may unlan. Naman dyan ang tapad.
Yeah, lamig ligad. Yahay! Yahay ang buhay. Maani mga laagan. Naibawon. Mana ka nagbata? Kaya nanungkab naman kaganiha. Susos imong ina. Nanungkab na kasusos imong nanay. Nanungkab na kasusos imong nanay, no? Na? Nanungkab na susos ang nanay. Ganina. Sungkaban man ni guys, na. Dalton sungkaban. Si Dalton sungkaban og suso. Kameran duha dari guys. Ito na explore mini sa Canadatos. Ito na yung na datos is hospital. That's Tagbilaran. Baby no! Sus, ginagatubo naman. Ay, sus, ginagatubo na. Ay, katubo na ang batang gamay. Tulog na ikaw. Sleep na, baby la. Sleep na, baby. Sleep na ang batang gamay. Matulog na ko na si Jack, guys. O, si tulog na yan. Damis maribuhok, nidalikchat mi dari guys. Kaya pa mas programi. Dugay pa magizang number, walo pa si Jack. Ano siya mi dari niya, iton-iton. Kaya ro makahigda, makarelax sa likod. No, ana maghilak. Nati. Ikaw, to na sa may imo, kapipi imo. Gatas ra, tang tungkabon. Nanungkap na siyang ijaan gapon. Kakahadzo. Taba mo na ng... Tatura lagi dapit, dani kay wa na. Ay, nara. Ani na ana, dani dilang na tumakita. Kinabantas mismong lugar. Tan-awon ni sila dyan na, dani. Mura bitag blurred ag palibot. Tuwar, kabaga. Tuwa. Naman ko isa pa na ni Dake. Ano yung tugnaw. Nangakuan siya. Nagkatuka pag gagabon. Gagabon siya. Bugnaw na ni Dake katsukahoy. Ano mismo na gagabon? Larang kabog ka manila niya, diba? Tadlik kan sa simbang ko maligid.